and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Way mayong buot si Emily kang mama niya ug wa usab damha nga sayo sa buntag niabot si Rafi. Giabi-abi kini pag-ayo inurin. Muadto man di ay kakas amigo ni mo dong. Oo, pwede raw og dili na lang. Ni Aday dan akong special hupya kita. Oo, pero wala ko makadaog chocolate kay nagtuo mo gud kong wa si Emily. Oy, para ako ra di ay ning special nga hupya. Hibaw kagad sa akong gusto ha, dong Rafi. Og salamat. Day, Emily! Diya si Rafi! Base inog natug babalik kita. Kay hapon ba man kang iyang klase? Ay, nibangon na to sa'yo. Uy, ayun na, lingkod lang sa una diya dong ha. Gusto kag kape? Kutawan ko ikaw. Ayan na dito. Nag-breakfast na ko sa bahay. Mao ba? Salamat ha. Nala, sige. Arion ko sa ang akong anak. Si Rafi na gani may muanhi. Magkabuang ni mama. Nak! Day, Emily! Day, ablihe ko, day, be! Ay, pastila ning inahana. Uy, Nak, may bisita ka, oy! Ablihe ko! makalakot kinis mama. Emily! Please! Imo man ang bisita, ma. Di man na ako. Magtuon pa ko, ma. Dili ko pa samok. Unya na ng tuon. Karon ka lang magtuon nga ni Asrafi. Kawas una. Ato ba nga una siya? Unfair kay ka, ma. Kung siya mo imo anhi, may kay kang mo abi-abi. Ay, yun na kita magsulti, ana, Emily. Sige na, gawas sa usta dito sa Rafi. Sige na! Aduan na! Hi Emily. Sorry ha nga nakasamok tingali ko ron ninyo ni tita. Labi na gid mo. Pero naatol man lang nga maagianing inyo sa akong lakaw. Mao nga nihapit lang ko. Lingkod og balik, Rafi. Salamat. Nakasamok ba ko nimo? Ni naman ka. Matawag na sad ko nga ngilad og batasan kon pakanaogon di ka, di ba? Gipadayon ko ni tita. Ni mama nimo. Nahibaw ka. Anak, biyaan sa una tamo, ha? Rafi, pagsulti lang mo diyan duha. Magpalit kog soft drinks, pare sa espesyal nga imong nga hupya. Ting merinda na sa orasa. Padayon lang mo diyan istorya, anak. Emily. Dugay-dugay na kung wa makakita nimo dito sa eskwelahan nimo, Emily. Mao ba? Og tingali, tungod kay kung makita ko nimo nga magpaatbang lang sa inyong tunghaan. Ikakita nimo na ako, muli kay ka, di ba, Emily? O, di ba, tungod kay kang Michael. Nagkasabot ka nga nung naglikay ko nimo. Mo na hinungdan, tungod kang Michael. Mo na nga nung naghago pa man ka, Rafi. Nahibaw kang may boyfriend ako. Dugay na mi si Michael. Mo ay napagsamok na ako. Emily, boyfriend pa lang nimo si Michael. Daghan pang mahitabo ninyo nga pwedeng musangpot sa panagbuwag. Di na mahitabo, Rafi. Ang usag-usa na mo ni Michael, wa makabaton og laing karelasyon. Ako ang una niyang girlfriend. Og siya sab ang nahimo na kong boyfriend. Og ipaniguro ko sa kong kaugalingon nga dili mi makabuwag. Gawas lang tingali kun usa na mo ang mamatay. Kun kuhaon na mis Ginoo. Nakadaig ko sa imong pagmahal niya, Emily. Pero ang side ni Michael, wa ko makasiguro. Kasi pasabot nimo. Basta lang. Muna nakita na ko niya. Ayaw lang ihatag ang tanan nimong pagsalig sa imong boyfriend. ha? Rafi, sorry kaayo ha. Di ko makaatubang ni Mugdugay. Nakoy anan. Please lang, Rafi, ay nakog sa muka. Please. Pagsamok ba day ang pagmahal ko nimo, Emily? Naana si Michael sa akong kinabuhi, Rafi. Ug nahipahusab kay kubahin nimo. Daghan kang mga babae sa imong kinabuhi. Wa na sila karon, Emily. Wa na.
ning higayon na karon, wa ko'y laing gitinguha nga maangkon. Kundili, ikaw lang unta, Emily. Ikaw lang. Ikaw ra gyud, Emily. Rafi, sorry lang yun. Uspon ko. Si Michael ra ang nakatunan kong mahalon. Siya lang, ugwa na ilain pa. Sorry. Dili ba gihapon ko magpakawa sa paglaom, Emily. Ug mohangyo na ko nimo. Nga hatagan sab ko nimo sa imong panahon. Please lang. Di sa ko gustong may ubos na ko si Michael. Mong please lang, sad. Ayaw na kog sa muka. Ay, pastilan. Dugay kong nakapalit og soft drinks. Oy, dito ko sa unahan kay wa naman di manindas gerle. Sam sa ni si gerle oy. Unsa naman mo oy? Kadiyot ha. Mag-ipis usa ko ninyo og soft drinks. Tita, ayaw na lang, tita. Kuhaan ka nang muadto na ko. Ayaw na lang paghago. May importante man dahil kung adtoon ron. So, adto na ko, tita, ha? Ay, ayaw, good anak do. Tita, sunod di kayo na lang. Mangan na pasab ko no si Emily ug may tunaanan pa siya. Sige, tita, ha? Salamat sa pagpadayon mo. Oh. Emily, salamat, ha? Wa gyud ex ka mo abi-abi pag-ayo ni Rafi no. Nakita ko sa ang hitsura ang kahiubos. Nahiubos to. Kay wa nimo mahatagi og maayong pagtagad. Mahapit na ang oras, ma. May gitun-an pa ko. Nakigsulti pa ko nimo, Emile. Ayaw kong tanik de. Pastos ka na ha. Ano di ay? Usa pa maisulti ni mo, ma. Giyon sa man to nimo pag-atubang si Rafi. Maila ko sa ang hitsura ang kahiubos. Mura ganitong kahilakon. Unsa may yung gisulti niya? Giingnan ako nga may gitun-an ko. Di ko makaatubang niya og igong panahon. Sayo kay siyang ni anhi, ma. Mihapit lang siya din, he. Kay naagian niya ang atong bay. O kay mihunog man siya, di pa dayon ko. Ikaw ba? Sobra ka na ha? Way daw tang tuyo ni mo si Rafi, oy. Mura ka nag-unsa da. Mura kinsa ka na. Ma, Ang nga paghani ka magpasalamat, Emily. Nga bisan og kuwang ka sa pagtagad niya, pero padayon gihapon siyang naninguha nimo. Nahigog maghapon nimo si Rafi. ma, hapit ng oras. Unya na ipadayon imong kasaba na ako. Maligo na lang sa ko. Sunod kayon ha. Wala ka ni Rafi, ayaw ka tubang. Ayaw ka lang na itong Michael. Sekit ka ay ka. Bisag nas daghang tao, bisag nas jeep. Agbay-agbay pagid ka. Nagpa-agbay. Gunit-gunit pas kamot, holding hands, helas pa. Wala ko'y oras, ma. Maligo na ko. Timani ha. Sunod kayon nga mo ani si Rafi, ayaw hagi ka tubang. Ayaw pagkigsulte. Kay maikog ta. Nagdaog ko sa kabak na special hupya. Kanang imong Michael, nagsalig lang at mo magkita sa tunghaan, magtagbo-tagbo dito sa tunghaan. Ha? Ambot, gano'n nakagusto gyud ka niya, Emily. Parts! Sa iwa ko nimo. Milagro na. Naog na diha. O sige, kanita. Kay kuha akong jacket. Sa iwa ko nimo ron, Parts. Nga makipanuroy. Gikan ka pa sa inyo? Sibat ka sa'yo dito? Kung si mo daddy? Sirado bang kwarto ni Daddy, Parts? O, naglikay kong sulti niya. Kay, way maayong padulngan ang among panagsulti. Parts, gikan ko sa ilang Emily. Mo ba? Sa iyo ko nimo misita. Pabili man ang imo. Unya ang sulti mo? Oo. Pero, maugyapon. Ugga kay tinadagdan. Oo. Sige lang, papriso na ba yan, ha? Oo. Ay, nagaguain mong kaugaling mo, noy. Kadagang nagsaya. Mga gwapang siksi pa. Balik ito sa Sbarjuri, ay. Nakita ba, mi? Sige na pangutanan ni mo. Ni siksi bag maayo. Nagikas Manila. Ano na? Onya, Parts, kay ni Kuyog man na siyang sugar daddy, ha? Hmm? Gayot na kayo to, oy. Di na ko ato. Gayot. Di ka na mo katurungan ba? Di na man yung gayot. Dili ka na kay unsa man. Ano ba ako tagbaw naman ka? Tagbaw na ka no kay Wala nga, gayot na. Parts.
Ning higayon na karon parts. Wa na ko'y laing babae nga nahuna-unaan. Gawas lang kang Emily. Ambot ko nga na. Pero Pats, may uyab na siya ang tao. Uy, nas Michael. Ugoy siguro og guba ng pangarmi ni Emily. Di na virgin ba? Lahi sa ubang babae si Emily Kim. Hmm? Lahi siya. Muna'y pagtanaw ko niya. Bahala ka Pats eh. Kanya, asam to eh. Asa ba? Inom good. Ato ta sa mga to. Og tawga mo bang barkada, ha? Ah, sige Pats. Kinida. Okay kayo. Kim, Pats, kana ba? Siya na, nung ka? si Michael Reyes. Siya nang milabang sa dan. Og murong na kainom. Oh, Liksi! Liksi, Pats! Liksi! Way tao dia! Liksi! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!